handumanan sa usa ka abi. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaadto. Ako si Ronnie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugdog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Katahaki, minsan ay nadarapa, minsan di na ilulu. So class, since nagpadong naman ang Father's Day, gusto na ko nga inyong invite ng inyong amahan ha. Ang uban nga way papa pwede ra ilang mama ilang dadon. Okay, teacher. Hatagan ta mo chance nga makigbanding sa inyong papa diri sa classroom. Okay, teacher. Yes, magkabanding mi ni mama. O, Ronnie. Di ba mamang kay Papa? Oh. Ay, kuging na nga imong pariyon imong mama. Ikaw may lahi. Sakit lang. Ingon man si teacher nga, pwede ra ko no ang mama mo dadon. Ako pinimo no. Ay nalagari oy. Kay para Father's Day man na. Wa man kay Papa. Uya. Sagdi lang. Amsag ko yung mama. Pero wala lagi ka Papa lagi. Lahi ang Papa oy. Lahi sang mama. Sumbong ka mo ni mama. Ay sos, too man ka anak nila nak, oy. Makalagwat magod sila magod. Magsigig pangaway bisag wala kong sa. Ay, pasagdi na sila. Ikaw, pag-focus para makamon kasi mong pag-eskwela. Gusto na ako nga ma-professional ka o makita sa imong amahan nga kaya na to ang tanan. Bisag wa pa siya. Dili na giday mo balik si Papa ma. Dili na nak. Ayaw na lang pagtahom. Mo nang ikaw. Paningkamot gyud taman sa ginawa, ha? O ma, buhaton ako ang tanan para makagraduate kit ko. Congrats, anak. Salamat ma. Para rin mo ma. O para sa nimo. Nak, ayaw bigyo gundang pangandoy, ha? Ano doon na ka-inspirasyon sa imong pagpaningkamot? O ma, mag-working student ko para naku ikabayad sa kong tuition fee. Kaya man ka nimo. Sakit sa kong lawas oy. Ging na nabitaw ti ka, ngayong palabi sa imong trabaho. Baway sa panagsanak. Kinahanglan mo ma. Kay, dako kay ko pangandoy para natong duha ma. Kung naapala tas Papa, dili kong tataw maingon ani nga akong kahimtang. Kita sa akong batang uy. Be, dali, be. Butangan na to kaplas ng imong likod. Kanang effective nga haplas ma. Kanang mawa dayon nga akong ibati kay mulakaw pa ko balik, mutrabaho pa ko. Ayaw kabala ka, nak. Effective kaayo ni. So, sa 30 segundos, pwede na kang trabaho dayon og balik. Kay ma-okay na imong pamati. Lo, kanindot lang ni sa pamati ma. Mura man og bugnaw nga init sa pamati. Oo, nak. So, kan nga ako nga diskubrihan ning Omega Painkiller. Wa lagi ko ilang pangitaon pa, nak. Mauni akong kaabag, matag-aray. Sige ma, ato na ko. Kondisyon na kay ko.
Pay, liban ko ni Bay, oy. Ikaw ginoy pinakakugihan ng mga kauban na. Basta na igol, bay. Anak gina. Iba ako nga, pun, matuman na gipon niya ang among pangandoy, bay. Excuse ba, ha? Hello, ma? Anak, makauli ka karon dayon? Ha? Nga naman, ma? Ano sa'yo problema? Basta kay uli lang nak. Nainanita ni mo. Oh, ha? Kinsa man? Ronnie, anak, Kinsa ka? Ikaw ang akong amahan? o nak, ako ang imong papa. Nganong niya mo ka? Nak, niyay mo papa kay gusto siya mamawi ni mo. Karoon na lang? Ha? Uman sa tanan? Sa kataas sa panahon? Karoon na lang ka mapakita? Karoon na lang ka mamuwi? Nak, nagsabot ko kung anong ingon anang imong palakot ako. Pero pasailo ako. Karong pa ko, dunay kaisok. Lisa tagi kong chance na. Ronnie, dili pa wahi ang tanan. Nahibaw ko nga dugay na nimong gipangandoy nga naiamahan. Basta isaan lang ni mo pa nga. Di na ka mubiya og balik. Dili ug dili na gyud nak. Salamat pa. Salamat kini balik ka. Wow. Murag, malipayon lagi taron do. Siyempre. Way rason para di ta magmalipayon kay bubo ra kayo ang kinabuhi. Tinuod na. Palitis ako niya ko saging mo. Ay, unya na yun. Wapay sweldo. Ingbitay pa na ako. Jesus, uy. Utang nga, uy. Naaarab ito ka diri. Sige good. Pila man nakabuk ang nibilin kay dako sa amo. Sige. Pakyawan na lang ni. Kaan mo daghan mo, pa. Uy, nga naman kadaghan ba ni mong gidadong? Para matagbaw mo ni Papa, ma. Pa? Okay ra ka? Oo, okay ra ko dong. Mura man kag dili mahimutang. Anong dili gud? Kariyat, ako sa bilihan. Ngayong hapon, niya ba si Frido? Oo. Nga naman, sir. Unsa ito yun ninyo sa kong papa? Nami warrant of arrest. Let's go. Sir, ganito lang. Nganong inyong magdako na nga akong papa, ha? Unsa may isa sa kong papa? Ginoo ko. Uy, sa'yo nahitabo, dong. Ako magkasabot sa nganong ilang dakpot si papa, ma. Asa si papa, ma? Isuod man to sa kwarto. Ha? Sir, nahibaw mi nga inyong kituguan ng imong amahan. Kung dili man gani mo magsulti kung hain siya, maamong kibusa. Adto na mi. Tara! Ronnie, nak. Kaon na. Pila nakakaadlaw nga way kaon-kaon. Okay ka na, ma. Naglagot ko ni papa. Nak, basin og napasanginlan lang si Papa nimo. Mahimo ba, ma? Ayaw na lang dupi si papa. Naara siya yung warrant of arrest. Huwag di na ko siya mapasaylo sa iyang gibuhat bisag ikapila pa siya mangayo pasaylo.
Nak, Ronnie, pasaylo ako. Bagaan mo na nga magpakita din, no? Um, Unsa bilisa nimo? Ha? Juan, drugs. Drugs? Unya plano pa minimong amungon animala ka? Gusto na kong magbago, nak. Maluoy ka. Pasaylo ako. Dili. Bisag unsa pa'y buhaton nimo. Dili ug dili ka mapasaylo. Ug ako pa mismo may musumbong nimo sa kapulisan. O sige. Kung maulay buhato nimo, ako na lang mismo may musurrender sa kapulisan. Nak, gitinuod yun sa imong amahan na yung gisulti. Tuan na siya sa prisuhan. Ibaw ko nga dili maayo nga magdumot sa akong amahan ma. Pero pasaylo ako. Wa na siya iluna sa kasing-kasing. O sama sa sinugdanan. Kita lang gihapong duha hangtod sa katapusan ma. Panggaon ug ampingan ika ma. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay Tungod sa akong kayupos sa akong amahan, akong gisiragdan ang akong kasing-kasing para niya. Ug gisaad ako sa akong tugalingon, nga dili na ko kasagdan ang akong inahan bisan unsa pa may mitabo. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang kaagin ni Ronnie nga taga Kalubihan, Colon Street, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-alkahan, iingatan ka.